Jamur kayak lalu yo. Buman. Bisa tira, nagbis kanina. Para to para. Square lang, square. Sarap po. City. Tidak coy. City. Ginagawa mo! King ay sa pira king. Ano to? Last touch. Ano ba konde? Patay na, papunay ng kagitgit. Kok mo yun, magpinilas? Hindi, ba yung single? Alright. Apa yan, boss? Yan lang ito yung palanga. Kaya gitgit pa, papuro na siya. Kaya dyan kita kayo. Ay, mas babi, video naman eh. Ngoyo guys, dagdag ulam. Walas coy. Lelabaw. Dad, wala mo tungas balik kay pag-poltro ni mo, yung ipusta niya, gitawagan man nga ayaw ko, kay higo kayo poltro. Ayaw kayo.
Uy! Na score. Na score. Outing score ha. 12-13. Nanay bugas. Kinakinahan lang bugas, nanay bugas.
Dribble kung ba ba? Ting, kasi yan na nakapitron mo, Ting. Par. Par. Ay nag-ungong anak. Ay nag-ungong. Ay nagpaabot na. Kailan ay no? Next score lang, Alex, 13. Anay pa daw. Sige lang. Isa kung magwalis, di tayo lang. Score. 3-4. Cinco. Sige na kay gabi na. Samaan. Oy, ayaw palata taga sisino. Si Awa. Last ball. Daw na.
nagsaba mo eh. Tayo tali dito kabalik Domingo ni. Kapoy na kayo. Wala na, hindi na magklaro. Buhay na.